Judith 16. Unya miawit si Judith ug usa ka awit sa pasalamat sa atubangan sa tibok Israel, ug ang mga tawo misabat niining awit sa pagdaig. Miawit siya sa pag-ingon, daygan ninyo ang akong Dios ug awiti siya. Daygan ninyo ang Ginoo pinaagi sa mga tambol o piyang-piyang. Pag-awit ug usa ka bag-ong awit alang kaniya. Dayga ug sangpita siya aron kamo tabangan. Ang Ginoo maoy usa ka manggugubat nga nagtapos sa gubat. Giluwas ako niya sa mga nagukod kanako, o gidala ako niya pagbalik sa kampo sa iyang katawhan. Gikan sa kabukiran sa mihanan, miabot ang mga taga-Assyria uban ang ilang mga tag-napulo kalibo nga kasundaluhan. Ang ilang mga tropa nag-ali sa mga suba didto sa mga walog. Ang ilang mga sundalong nagkabayo mitabon sa mga bukid. Nanghulga sila sa pagsunog sa atong nasod, sa pagpamatay sa atong mga batan-ong lalaki, sa pagpusdak sa atong mga kabataan ngadto sa yuta, sa pagbihag sa atong kabataan ug sa pagdala sa tanan natong batan-ong mga babaye. Apan ang Ginoong makagagahom nagsanta kanila. Gigamit niya ang usa ka babaye aron pagsanta kanila. Ang ilang bayani wala patya sa mga batan-ong sundalo. Wala siya atakiha o patya sa gamhanang mga higante. Si Judith, ang anak nga babaye ni Merari, mao ang naglaglag kaniya pinaagi sa iyang kaanyag. Gihatagan niya kadaugan, ang gidaog-daog nga katawhan sa Israel. Sa diha nga gihubo niya ang iyang mga bisti sa pagkabiyuda, o gisulob ang mga sinina nga matahom aron pagdani kaniya. Ang iyang mahalon nga mga pahumot iyang gigamit, o gibugkusan niya og laso ang iyang buhok. Ang iyang maanindot nga sandalyas na matngunan sa ilang bayani, o ang iyang kaanyag nakabihag sa iyang kasing-kasing. Unya ang espada mipunggot sa iyang liog, ang mga taga-Persya mikurog sa iyang mga pangahason, ang mga taga-Media natingala sa iyang kaisog. Unya ang atong katawhan misinggit sa kadaugan. Mga huyang sila o gidaw-daog, apan gipugos nila ang kaaway sa pagsibog diha sa kaguliyang o kalisang. Kita ang mga kaliwat sa mga ulipon, apan ang atong mga kaaway misibog og nanagan. Gipamatay nato sila sama sa mga nangagiw nga ulipon. Nangalaglag sila pinaagi sa kasundaluhan sa Ginoo. Mag-awit ako og usa ka bag-ong awit ngadto sa akong Dios. O Ginoo, ikaw makusganon og mahimayaon. Dili gayud ikaw mabuntog. Mag-alagad unta kanimo ang tanan mong binuhat. Mihatag ikaw sa sugo og ang tanan kanila nahimo. Gihuipan mo sila sa imong giminhawa o silang tanan nangahimo. Walay makasupak sa imong sugo. Ang mga bukid o ang mga dagat nangurog sa imong pagduol, ang mga bato nangatunaw sama sa talo. Apan adunay kaluoy alang sa tanan nga nagtuman kanimo. Ang Ginoo labing mahimuot kanila nga nagtuman kaniya kaysa tanan nga pinili nga karne didto sa altar o sa tanang labing humot nga mga sakripisyo. Ang mga nasod nga musukol batok sa akong katawhan nga mga matay. Ang Ginoo nga labing gamhanan musilot kanila sa adlaw sa paghukom.
magpadala siyag kalayo o mga ulod aron mukaon sa ilang mga lawas o manghilak sila sa kasakit hangtod sa kahangturan. Sa paghiabot sa mga tao didto sa Jerusalem nang hinlo sila sa ilang kaugalingon o nanimba sa Dios, gihalad nila ang ilang halad nga sinunog, mga halad nga kinabubuton og ang mga gasa. Gihalad ni Judith ngadto sa Dios ang tanang mga kabtangan ni Holofernes nga gihatag kaniya sa mga tawo, ug agig usa ka linain nga halad aron pagtuman sa usa ka panaad. Gihalad niya ngadto sa Ginoo ang moskitero nga nakuha niya gikan sa higdaanan ni Holofernes. Sulod sa 3 ka bulan nagpadayon ang mga tawo sa pagsaulog atubangan sa templo sa Jerusalem, og si Judith nagpabilin didto uban kanila. Sa natapos na ang mga pagsaulog, ang tanan na mauli sa ila o si Judith mipauli balik sa Betulya aron magpuyo didto sa iyang kaugalingong kayutaan. Sa nahaybilin niyang kinabuhi nabantog siya sa tibuok Israel. Daghang mga lalaki ang gusto nga mga sawa kaniya, apan wala gayud siya magminyo pag-usab human sa kamatayon sa iyang bana nga si Manases. Ang iyang kabantog nagpadayon sa pagkaylap ug nagpuyo siya didto sa balay nga gibilin kaniya sa iyang bana. Sa wala pa siya mamatay, gibahin ni Judith ang iyang kabtangan ngadto sa suod nga mga paryente sa iyang bana o sa iyang kaugalingong paryente, o gihatagan niya kagawasan ang iyang ulipon nga babaye. Sa pagkamatay niya didto sa Betulya sa edad nga 105, gilubong siya tupad sa iyang bana, ug ang mga tawo sa Israel nagbangutan sulod sa 7 ka adlaw tungod sa iyang kamatayon. Samtang buhi pa si Judith ug sa daghang katuigan human sa iyang kamatayon, walay bisan usa nga nangahas paghulga sa katawhan sa Israel.